Ipaba ni Cebu City Mayor Raymond Garcia ang pag-access sa publiko nining mga porn site kung mo-connect sa tanang public wifi nga gidumala sa dakbayan sa Sugbo, mga suki tigaminaw. Matod pa sa mayor nga muhatag siya og direktiba kang City Administrator Kristen Joyce Batukan nga ipahibalo nga ang tanang public wifi sa City Hall o ang mga public wifi sa gawas nga gimaintenar o gidumala sa kagamhanan sa dakbayan kinahanglan mopatuman sa maog pagdili mga suking tigaminaw. Pwede man na maset man na siya. Umusod ka Google o kira, YouTube, Facebook, TikTok o kira. Pero imusod lang kay mga porn site na i-block na di kakasod, pwede na siya ma-set sa mga IT, mga suking tigaminaw. Doon naman kuno public wifi. Gamito ni sa publiko. Gamit kini sa mga bata nga nag-eskwela. Aron po umang research sila, dito na sa Google mga suking tigaminaw. Sa una, eskwela ta, dagko kitag bag, dagkakagsod libro. Dapat ang encyclopedia para mag-research mga kabombo. Pero karon ang tanan na nasa internet, mga suking tigaminaw. Na ay free wifi. Unya, ang problema ni basin, ang katong mo gamit sa wifi, basi mo sod pog mga porn site, mga suking tigaminaw. Ang Pilipinas na ba o sanis pinaka daghan og mutan-aw og porn mga kabombo. Ang Pilipinas usa sa mga nasod nga pinakadaghan ang mutan-aw sa mga porn site, musod og porn site mga kabombo. So gipaybaw ni Mayor Raymond Garcia nga idili niya ang pasod ang mga porn site mga kabombo kung makagamit sila sa public wifi. Kung mo-connect sa public wifi, so dapat dili makakonect o di makasod sa mga porn, mga suki tigaminaw. Mga bata kanang wapay mga buot, takalag pislit, takalag sud, bisa asa lang masud, bisa asa lang musud, bisa on sila sudlan, ug mataybingan na day takalag pislit niya, makasod ang porn site, di makakita og mga butang nga dili unta angay tan-awon sa mga bata. Nga kanang mga salida nga mga for adults only, mga suki tigaminaw. Tanaw kag porn diha onya mayawaan ka. Unay na tendency nga kanang mga sexual nga pagpangabuso. Ha? Kay gumikan sa mo nakita diha sa porn site imong sundugon. Diin ba to dapita ha nga usa ka bata gitabangan og upat niya ang mga suspect, mga kailara, mga silingan ra. Ang mga bata ilang gisundog unsa ilang gitan-aw sa porn. Nato 9 anyos, 10 anyos, 12 anyos, 14 anyos. Gipangutan ng anong inyong gitabangan si Inday. Ang tubag pod ilang gisundog o sinakita diya sa porn site, mga suking tigaminaw. So mao na nga dili gyud na angay patanaw ng mga bata anak kay ug sa makita diya sa social media sundugon. Labi na kana mga negosyante og internetan, hog piso. Muhog kag piso bugti sa 5 minutes ba bumubarlo, no? Hog piso ba. Unya duwa ka diya, unya ang uban mag Facebook, ang uban takalag sud bisa usan sudlan. Ngay ubad nga mga internetan nga maka-access og porn, mga kabumbo. Naibong kasi mong katapad hilom naman kayo. Sus paglingin mo tanaw dag porn, mga sukid tigaminaw. Muna ini kaugma kanang hog piso nga internetan manimahon ng batong. Ha, kay daghan kay tan-og porn, mga sukid tigaminaw. So, sa mga ginikanan pod ganaay mga cellphone inyong mga anak. Sa mga ginikanan ganaay mga cellphone ng mga anak. Namoy wifi diya, na usay maka-data. Monitor po na unsay gipangli anang imong anak diya ibasin og nisoda na diya mga porn site. Maimpluwensyahan ang utok anak, delikado bang logos.